Pwede rin po maligo rin mabaw guys. Guys, dahil nakita mo ito guys. Bantay nyo, kinanang luyo to. Guys, may hapon sir, para masuba guys. Oh, guys. May hapon guys, mo maligo din may karong suba guys no. Narang suba daw ubos sa mo guys. Ako ni kuya ako pagmangkon guys, dinisis ni guys. Maligo tag suba guys kay brand out man may agas rin sa mo guys. Bahalag lubog, ligo la ta dito kay. Wait tubig. Oh, takaligo guys. Sige guys, ligo ta guys. Da dinisis guys oh, kung kuya guys. Kuya guys. Oh. Ha. Ligo ta guys. Balag lubog-lubog guys. Anak lubog kayo guys. Basta rin na guys. Oh. Ubanimin ninyo sa among ligo guys no. Tawai mga ono magay pa ka nawa mamira guys. Oh. Wala gid si Rina. Nakaro si Rina. Tong daan guys no, paingon sa among suba guys. Oh. Lasang ni guys, mong balay nara man babaw guys oy. Oh, nana kanang nababa ng lubi. Dulhog ra ta dire gamay guys. Oh. Ani suba na mo dire. Ang suba karon guys dire sa mo kay kuan. Lubog ni kay guys kay gikan matagi bagyo. Pero wa man tay lang chess, maligo na lang tanik. Ubanimin niyo sa mong pagdive dire sa lubog nga suba guys. Saman dive ta do. Man. Dive ta guys. Kita na kayo na tong suba guys. Lubog kay guys oh. Oh, mo guys. Mo ni ka lubog baha maguni guys. Mo ni update sa atong suba diri sa Barangay Concepcion guys no, Danau Bohol. Oh, mo ni update na to diri no. Laom kayo ang suba guys. Laom kayo. Lubog kayo. Pero bisag sa pwede ra gyapon ta maligo diri mabaw guys. Diri lang ta ligo mabaw gud. Nya saman ligo na ta? Daw saman. Ligo na ta ba? Ligo na ta guys. Yeah. Guys, dahil nakita mo ito guys. Guys, dahil nakita mo ito guys oh. Sige na, bubuara ka na kailan mo. Kanang lang na. Ha? Oh, sige. Sige. Tugnawa guys ay. Tugnaw kayo guys. So, guys, tanawa ko ninyo guys, dugay kay kumutunga guys, isa ko ka oras guys, tanawa guys. Sa gisa, dugay kay kumutunga guys. Di ba na guys ay? Kaya ram ta guys, pero lubog man, tinaw pa ni okay ram ta. Og di pa na ilawom guys, og di pa ni baha. Langoyon ra na mo diha oh. Sus, gaya ra kay ni namo. Di ba do? Okay guys. Guys, are mo dire guys, ligo ta guys. Nagtawa dito sila karon kay aman lubog. Nagtawa at naglubog. Bantay do kinang luyo do. Di latang sawam guys oy kay. Kuan guys, laom. Guys, bangon ko dito guys. Oh. Di latang sawam kay. Joke lang guys. Di madana mo langgo dito pikas guys oy kay. Tug. Oh. May lilo. Ulang nga ko dito guys, puro joke ra gito. Yan ay pinakadabi sa probinsya. Ay. Pras yung kulit ha. Ha? Kuan ka sa press? Ayaw eh.
Ato ra ka pagtutbas sa atas bay. Magpuli-puli di tag tutbas. Ayo lang atras bay. Guys, ngani ka nindot rin sa probinsya guys, no? Break kay ta. Guys, kaya namin giliguan si dagat, guys. Dagat. Kini siya guys, so mumabaw rin siya guys. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Mo na mo ang kuan. Tubag sa mga Ligo Challenge. Guys, kaya namin giligo. Ligo Challenge na guys. Guys, kaya namin giliguan. Dagat ni dagat. Ligo Challenge ba nga ni? Oh, nabungkot lang, guys. Oh, guys, Ligo Challenge ni. Nga ligo ta sa suba nga lawom. Di, guys. Dagat to, guys. Oh. Tatado! Tuba! Tagot ay ko! Lawom yun guys. Lubog kayo guys, lawom direct. Hop, lawom guys oh. Hop. Salamat sa inyong pagtanaw guys no. Sa among Ligo Challenge rin sa suba nga baha guys. Salamat sa inyo guys, salamat guys. Ug amping tatanan guys. Naglan ko, guys. Naglan. Oh, salamat guys. Now I wanna do it up so bad. Party it up